Usa ka piniriso sa makilala Cotabato ang nakaiskapo samtang nagpahigay og physical activities ug padayong gipangita sa kapulisan. Wa kuno nabantayan sa mga pulis ang pag-ikya sa piniriso dihang gipahigayon ng physical activities sa mga inmates sa bakante nga lugar sa kilid sa istasyon sa pulis sa makilala Cotabato. Matud pa usa ka dosena ka piniriso ang nagpahigayon og aktibidad apan dihang gipabalik sa prisuhan kulang na og isa. Nailhan kini nga si Brian Luis Sanoy nga dunay kasong carnapping ug rape. Gigamit kuno sa piniriso ang pultahan sa kanhi police office pagawas sa kalsada. Gilayng nagpahigayon og hot pursuit operation ng kapulisan alang sa piniriso apan wala kini nadakpan. Gipanganti sa kapulisan nga manubag gayud ang responsable sa pag-eskapo sa piniriso. Miapila sab kini sa kabanay ug kaila sa piniriso nga i-turn over kini sa kapulisan. He used the old building of the station, no, and may exit gate doon. At the same time pwedeng madaanan din yung bakod sa likod naman ng Bureau of Fire Protection.